ang gabi mga kaigsoona, ang gabi sa to Diyos nga mahan o sa itong Ginoong sa Kristo. Ayaw tayo magchismis dire sa mga balaang kasulatan. Kaya ito na yung mga mayong makaplagan din eh. Nalang ko basahon na sambingay sa Mateo 10:16 ang maabot nga mga paglutos. Kapitulo 10, versikulo 16 sa Mateo, naingon si Kristo, pamati kamo, ako nagpadala kaninyo nga sama sa mga karnero, ngadto sa panon sa mga lobo. Busa kinahanglan nga magmaigmat kamo sama sa bitin, o magmalumo sama sa salampati. Kini siya kung adto mo sa pare ani maminaw, sud tuig pa na niya madungog kung naay ang hubad ana. Pero dili to tanan. Pero kung sakto nga mga magtutudlo ang inyong masundan, di mo maglibog o may salaag sa Biblia, walay kontradiksyon ang Biblia. So karon, sa giingon sa Ginoo nga kung nagpadala kaninyo sama sa karnero, taliwala sa mga lobo. Pag maigmat kamo, sama sa bitin, o pag malumo nga sama sa salampati. Karon nahon na to ang bot pasabot. Awin mo ang Dios, nagtugot ka nato nga makasugat kitag mga tao nga mga makasasala, mga lobo. Pero kung kita makiguban kanila, kinahanglan natong bantayan na dili kita ang mahimong makasasala. Madani nila kung dili sila atong paningamutan nga madani na atong madani pabalik sa Dios. Mao nga sa ingon sa Dios, pag maigmat kamo nga sama sa kabitin, atong basahon unsa man ning bitin sa Genesis kapitulo 3 versikulo 1. Ang saran nga wala ni Old Testament. Ang Genesis naa sa Old Testament. Mao kining giingon sa Genesis kapitulo 3 versikulo 1, sa tanang mga mananap nga gibuhat sa Ginoong Dios, ang bitin mao ang labing abtik, limbungan, tuso. Kanya pinaka-wise. So pinaka-wise ang bitin mo na yun nga. Pag maigmat ka mo sama sa bitin, mao ning gingon nga kinahanglan kita magbantay kay nganoman atong palayunon ang Mateo luksyon sa tagamay, Mateo 7:15. Kamay kayo. Ingon din sa Mateo 15, 7 versikulo 15, pagbantay kamo sa mga mini nga mga propeta, muana sila kaninyo nga murag mga karnero apan ang tinuod sama sila sa bangis nga mga lobo. Unay atong kinaigmatan tungod kay mga hinay kuno kay na sila, marang mga malumo ba, burong kuno. Pero ang ilahang kasing-kasing o kahilad man sama sa mabangis sa mga lobo. Nabitaw mga magtutudlo nga ilahang mga daygon kay butan kay makig-istorya murag di makabuak og baso nga plastic. Ingon na sila nga Diyos nung gikining tawhana kay butan gyud kayo. Mutanga sa bukid para magsangyo sa balaang pulong, uwan og init. Pero ang gitudlo himo-himo ra. Gipilde ra mo, giilad ra mo sa binutan o pinaka hinayon nga istorya. Ingon sa Ginoo nga dili ni pahinayay og istorya. Ang basihan sa Ginoo ang pagtudlo dinhi sa Biblia, kay nay uban may kayo pero wa na nagsunod sa Biblia.
kung ato ta sa Badista, Baptist, born again, na ay ikapulo, which is giwala na sa Dios tungod kay adto sa Korinto 7:9 ba to siya? Ato tanawon kay sig masilaag ta sa unang Korinto 7:9. Sa ikaduhang sulat sa Korinto. Ikaduhang sulat sa Korinto, kapitulo 9, versikulo 7, ay naman rin, busa kinahanglan nga maghatag ang matag usa sumala sa iyang gusto o kabubuton. O dili magsubo o maghunahuna nga gipugo siya kay ang Dios nahigugma sa malipayong paghatag. Mo na nga sayop na sa kabutaan yung istorya nga imong tudlo sayop ani na siya. Kung ang magtutudlo dautan ang makasasala o unsa ba gawi ana niya, pero ang iyang gitudlo wala mo sa Biblia nga gisugo sa Dios, luwas mo tanan. Ang iyang pagka makasasala iya rato sa pastor o pare o ministro sa badya. Apan kung ikaw butan kaay ka, ang imong tudlo wala sa Biblia, ikaw ray maluwas, pero ang imong gitudloan sa laag tanan. Apil sa ka kay ikaw may nagpasalaag. Uban mo dito. Muna sa nakinangan ang giingon dito sa Mateo 16, magmaigmat kamo. Kay sama na sila sa lobo o karnero. Kinsa man nga mga magtutudlo nga sama sa karnero. Alam na. Kaya mo na. May kayo istorya hini kayo. Kung may nga satag sama sa karnerong puti. O. Sa may mga reliyon di nga nagputi. Katoliko na. Katoliko na. Pero umingon tag ang ilahang kaugalingon nga mabangis sama sa lobo, ilahang singkasing daghan. Kadtong mga relihiyon nga nagtudlo sa relihiyon nga dili tinukod sa Dios. Karon padayon ta. Kinahanglan kitang magmalumo sama sa salampati. Sama ng salampati. Salampati na siya itong tiyaag kahulugan. Sa Biblia, sa Genesis gyapon na siya makita. Wala gyapon na diri. Sa Genesis 8:6. Ang basahon. Bersikulo 6 og hangtod sa 9. Tapos sa 40 ka adlaw sa kapanahonan ning Noe naglunop. So giablihan ni Noe ang bintana sa arka og gibuhian niya ang usa ka uwak. Buhi siya usa ka uwak. Wala kini mo balik apan naglupad-lupad kini hangtod nga mohubas ang tubig. Maning uwak nga gisugo ni Noe. Ato sang basahon ang Mateo 24 versikulo 28. Nag-ingon din ang uwak niya nagibuhian ni Noe sa ibot pasabot sa uwak. Asa gani ang lawas nga patay adto usab magpundok ang mga uwak o mga agila. So mo ni ang uwak. Mo na ang giingon ang padayonon. So kinahanglan salampati lang ta, di basta sa uwak kay ato ta na daghang patay. Ara bay mga buhi pa nga patay na. Kana bitaw ang buhi ka nga tao pero ang imong pagtuo o pinuhatan wala sa Biblia, buhi pa ka patay na kaana. Tungod kay kinahanglan man nga kung ikaw nagsunod sa Dios, kinahanglan nga nagsunod gyud ka sa iyang mga pulong. Karon atong padayonon asa nang uwak ani.
Karon, unya giablihan ni Noe ang gibuhian ni Noe ang usa ka salampati aron pagsusi kon mihubas na bagyo ang tubig. Apan gisanapan pa man sa tubig ang yuta, walay kaplagan nga katugdunan ang salampati ug mibalik kini sa arka. So ang salampati masinugdanon. Mao nga malumog kita sama sa salampati. Sugo siya, mibalik ra sa bang salampati. Sugo sa pagsusi kung nahubas na bagid ang tubig sa lunop, kay ang lunop 40 ka adlaw to. Karon balik ang salampati. Naghuwat siya og laing 7 ka adlaw. Paghuman sa 7 ka adlaw, gibuhian niya ang salampati. Pagbalik sa salampati, kilom-kilom na, nagdala na og lunhaw nga dahon sa olibo. So, sayra ni Noe nga nakakuha na og kahoy, nakita na nihubas na ang tubig. Kaya nakita naman ang tumoy sa mga kahoy sa kabukiran. Karon balik ng salampati, guwat pagid siya laing 7 ka adlaw. Gibuhian niya pagbalik sa salampati hangtod nga wa na kini ang balik. Iyang nasayran nga mihubas na gid ang tubig hangtod giingnan sila. Ginoo nga kawas na kamo sa arka ug buhi sad ang mga mananap. So karon wala ibot pasabot dito sa Sambingay o Talinghaga. Doon na say laing mga kahulugan nga madugang nini mong Talinghaga. Sa Pilipos, itong basahan ng Pilipos, ha, 2:15 hangtod sa 16. Pilipos ala 2:15 hangtod sa 16. Aron walay isalikway kaninyo ingon nga hingpit nga mga anak sa Dios nga nagpuyo sa katilingban nga hiwi ug duotan, kinahanglan nga mudan-ag kamo sa taliwala kanila sama sa mga bituon nga nagsidlak sa kalangitan. Kanay giingon nga kung mauban kita sa mga makasala, dili ikaw ang madani sa makasasala, ikaw ang kinahanglan mudani kanila. Kinahanglan nga ang iyong pagkamatarong mudan-ag sama sa mga bituon nga nagsidlak sa kalangitan. At ang padayonon sa 16, samtang gitanyag ninyo kanila ang mensahe nga naghatag sa kinabuhi. Unsa may mensahe nga naghatag sa kinabuhi? Kini pulong sa Dios. Mao itong ingon niya, ang tao dili mabuhi pinaagi sa pan lamang kundi sa matag pulong nga gilitok sa Dios. Tutong padayon og tiwas, padayunon og basa. Kun himuon ninyo kini, aduna unya ako'y katarungan sa pagpasigarbo kaninyo ining balik ni Kristo, kay kini magpakita man nga ang tanan kong paningkamot o paghago wala di ay makawang. Ano siya? Unsa may mahitabo kung ikaw makadani og mga butan, mabalik nimo sa mga makasala, pabalik sa Ginoo. Santiago 5:19 hangtod sa 20. Ah, 5. Sa ingon din Mga igsuon, kung usa kaninyo makipasalaag
sa kaninyo may salaag gikan sa kamatuoran ug may makapabalik kaniya, angan ninyong hibaluan. Angan ninyong hibaluan masayran nga kadtong nakadani sa usa ka makasasala gikan sa iyang pagkadaotan, magluwas kaniya gikan sa kamatayon og daghan pang mga sala nga mapasaylo tungod kaniya. Mao na nga kung kita makapabaliktag mga makasala ngadto sa Dios, makaluwas kaniya og ang imong paghimo kaniya nakatabon sad sa daghan kasalanan. Pero dili tanan tungod kanay sala nga di na kinahanglang ampuan. Dunay kamatay nga sala ba, di na napampuan. Og ang mga sala sad nga mga ginagmay pwede nimong matabunan sa imong pagpabalik loob adtong naisalaag. So diri sa tuwa sa Katoliko kanang sala nga ikamatay na ila pang magyapon ampuan kanang silya elektrika, di ba? Patyo no naman gina siya, di naman napaampuan sa Ginoo, pero ang tubag sa Katoliko maluluyon lang gyud mo among giampuan. Mo na nga wa gyud sila nasunod sa pulong sa Dios. May gabi dili lang taman. Salamat sa Dios. Sa Dios ang pinakamataas na pagpupuri at ang lahat ng karangalan magpakailan-kailanman. Amen.